Guys, ako din sa Kieres, maliitid na ko, Chari. So, karon guys, ubanay ko rin sa paglakaw. Guys, before ta mo dalo sa ato ang destination, ato sang tanaw ato ang friends, usay lang gibuhat, so atong paminawon. Ano day? Uy, bayo, tinahinay na diha. Luna friend. Yeah guys, pagkakamansalubong sa akong friends, akong motor, so okay na kaayo, kinababawi isa tong Biko, lami kayo ng Biko, so salamat kayo sa nang libre sa Biko, salamat De La Peña family. Guys, pagawasan mo sa bar sa De La Peña family, lami kayo panahon, sama na ako, Charis! Kunya guys, kinarealize mo naman sa akong friend, gamingaw kayo og laay kayo sa ilang De La Peña, Rovigin, so nang laag binili sa California, Barangay California, lami kayo lang view, bisig gabi na, maklaro kaya pag bola, nangutan ako, ngano, maklaro pa ang bola, maklaro pa man, hala, hapak mo diha, Charis! Guys, pagkahuman, kiwa mo ng tagbo sa doon sa California, rin ato naglusong unya, sad to say, walay suga, kiputlan ang ilang gym, aluuya kayo nang uli. Uli mi guys, kay kibot na ni ang gym dito sa Los Ong, kay wala na gamit-gamit ba niya, sayang po kayo ang kuryente, sigig open, managiputlan sa kapitan sa Los Angeles, pero okay na kaayo, kada pa may time, wala pa may adagang adlaw nga makadong to sa Los Angeles. Guys, sa kinabukasan, nagduwa na po mi ato sa Wagdan, so niagi mi diri sa Lumango, grabe ang danin la guys, dili na to ma-explain, makita na to, maklaro to ang ilang dan, grabe ka, affordable kaayo ang dan, grabe, dili jud ma-explain og taman-taman, so naghahangyo ako, Charis, bitaw, grabe lisod jud kayo dan guys, ang akong motor is, you know, scooter and social, so mo nang luoy kayo akong motor, so naglibog mi og asa mo agi, so no choice mi, ano lang jud mi ni agi. Sidrian dagdag takuan naman siya. Di na sikap ko pa magud siya bayot. Wapo magudpod siya oy. Lami agyud niya oy. Wala kita sin personal. Saka na ba nga gihan sinuldian guys? Oh, kada yang video. Char. Yeah guys, nakita nato mao ni ang Toras diri sa Lumango, diri nagtrabaho ato ang mga kaigsuunan. Diri ni sila na namuhian na Charis. So anyway guys, hapit mi diri guys kina ako ang friend diri si Joey Glusino, mura pa siya kusog. Charis. So guys, ano ni Agi kay na ako ang friend naghuwat diri nagpaabot para magiusa mi sa biyahe para safety ang tanan og mga Sares. Nya guys, mao diri nga ato ang Kapayas Dam diri sa ubay nga side dapit sa Lumangog. So gra mo visit na gabi, daghang mo visit diri gabi. Guys, diri nga part murag part na ni sa kanang kuan guys sa Palayan. So wa ko kapig video sa tourist spot dun sa Palayan, pero ano ang mga tao nga mga rag ilahang kuan ba mga ilahan ang mga plano sa ilang kinabuhi nga moadto sila silang Palayan kay para po sila silang mga mananamahas sa ilang kinabuhi. Unya guys, dili nga part murag wala ko kasabot diri nga part kay murag sakao nagunsa ba, pero ato makita diri guys ang dapita nga karabi ang bunto diri. Di buta makaingon guys kung buntod siya kay nagkuan man siya nagbuntod-buntod pud siya. Charis! Unya guys, pagkatotoo na-realize na ko nga sayang ang time og oras sa ato ang pag-vlog. Mo na nag-video po ko. I don't know, asa nga barangay. Kaya po na-experience po doon. Mag-vlog jawa ka ba sa barangay? Charis! Pero guys, kani, nakita nato ni... Kana guys, ato nakita ang bundok. Mauna ang tourist spot sa una sa... Kuan, dragon fruit sa una naka-vlog ko. Ang last year pa dyan to. Pero sad to see guys, karon din na nag-open kay gibag yung ulit. Sumana na siya ang yang forma. So, karabi, luoy kaayo. Guys, turning apart, kamurag di na po na ma-explain kay murag kuan na po siya, bato-batuan, nahanap lang siya sa atong kamera, pero sorry kayo kay nahanap man siya na kani paduro dun siya ay highway kay sa minto pero wala ba jud highway. Charis!
So pagkatotoo guys, na-realize na po na ko kasayang pug tayo mag-oras. So balik-balik bro, curious kay sayang bro atong ang adlaw. So mag-vlog po sa ato ang kinabuhi. Unya kani nga barangay is barangay Kagting na ni siya. O natagnaan ako ka barangay Kagting kaya nakabutang ako barangay Kagting. Brad Punos kuya rin. So later, ato na makita ang ato ang final destination. Kani nga part guys is fish pa ni siya. Ang gibuhit na ni, of course, bango siguro or mga kind of fish. Huy, charis! Kani nga part, guys, happy na sa tong final destination! Woohoo! Kani nga part, guys, manudod ni siya ang murag vallezer nga part na ni, murag itong liguan sa dagat, guys, ba? Kung kinsa to'y ganahan nga mga ligo or nakaagi ng napita, mo ni ang fish pan. Charis, sa una, guys, makita doon yung sunset or sunrise. Uy! Sa wakas, naapot na sa Barangay Wagdan. Hello, Barangay Wagdan! Sumao na ilang court kay sa Barangay Wagdan. So thank you so much sa pag-invite diri ka Arabi. Unya guys, pagkawa na mong duwa, nanguli nami na enjoy kaayo mi. So nice game kaayo mga barag biyabas team luto sila guys. So nice game kaayo na enjoy jud mi. For sure sila pod na enjoy. And nice to meet you again to you all. Unta magduwa-duwa na mo tag balik ni. Na guys, kami wala naman nagdangan-langan taligsik naman, wala man ka snack. Gusto ko may snack pero ang mga bayot buwang nanguna naman. So nangoy na lang pud mi kini taligsik naman. So nice game og thank you so much for watching guys.